sila mga guys. Okay, ihangyo lagi akong mga anak na kanang kuan lagi, mga ligo sila o kanang uwan. So, pinagbigyan ko kay ay wag ko kong pagkainahan. So, watch ko sila mga guys. Lingaw kay sila niya, unsa na na. Lingaw kay sila dagan-dagan kay karon pamampud na sila naka apil sa pas uwan. So, kung usa na kung bana dito sa kalsada kay kung kanang sa itom sa kanay kay binanla sa kanang banggira kay itom kaayo nya lan kay tan-awon. So bintaha ron ni uwan kay maano dra, no? Di man lagi ko pwedeng magbasa-basa pud kay dili man ni waterproof ang cellphone. So dapat jud sa nang ari ra sa landong. Oh, landong may atop man. Sige. Mananaw lang mi nila ni akong batang usa. Try. Yung! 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 Inday! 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 Lab-lab na bata na mo, oy! Let's say hi! Hala! Kapan na yung sinin na? Mutanaw lang ka ni ati o kuyahan. Yan idada po ha. Now, lingaw kay sila dito. Dili pa man ka pwede anak kay baby pa man ka. Ha? Na so guys, kanang wala puyok-puyok yun. Nanindot kay tanaw ng kanang inaga sa atop guys. Yaman ko kayo ang kanang kuan. Ala, dagan. So, ang usa kay nalinggan at tanaw sa kanang kuan. Ibuhat sa amahan. Jan! Kung nakakayos motor? So guys, wala siya. Pag-uhay raman ni bundak ang uwan niya, largo man siya og kusog kayo at least. Banlawan tong kuwan. Panom na ko dito sa babaw. Kusog kayo guys. O, baha ng muna yung gibuhat sa karsada guys kay instead nga aron malimpyo ang kuwan kanang dapit sa banggira gubaonon magote ala mura mangguro ni bagyo inot man kay tanawa mura nagpag siya guys okay. Kaya ang pagkakasod sa one close ma-reset ako'y ma-stress pag gani ko kahuman og laban na napod wala we kusog na kayo ang kanang baha ay sa libo na sa libo wala lagi makita. Medyo nakita na. So, diri sa probinsya na mo guys, kay malingaw na kay may kanang maguwan kay labinag ang amo ang panginabuhi diri kay kanang kuan kanang mga umahan ya ang uban pud nga mga silingan nga barangay kay kanang napoy kumayan so malipay na kay sila kay instead nga kanang magkuan sa humay kay magamit man kay ang tubig sa uwan. Murag kaning uwana murag abot ko kaning hapit mo oras kay atong niagi kuan man to ka kapin man to sa 2 oras nya nani lagi nya ang baha dito sa mga
Daplin sa sapa kay hapit mong pud mo kuan. Kanang taas na pud kaayo. Murag to ay highest level na magyud. Wala sila nangaligo. So na sila nagtabang na dito. Ang usa day andi diri sa bukid kay kanang gamay naman lang kanang bas-onon basta mag-uwan kay basa naman kayo di. Igo na lang manabol. Nya. Lang duha to rito tigig. Kuhit-kuhit atong nastunga-tunga nga kanang sagbot. General cleaning na lang sila. Kumuna diha dapita guys kanang punduhan sa itom gani nga kanang kay iniktapya kay iktapya kay mga kuan man. Yan ang gisilhi. Yan ang gisilhi guys. Kusog man kayo. Uwan aw ha. Bali-bali man puning haguro sa hangin tanawa. Gani ha kay pagpikas karon pikas ako bro. Bintana kay hinay-hinay na. Oh, hinay na. Oh, hinay na kay ang tanawan ang ato pay sa una kay gani ha kay kuan man to. Kanang murag puti ra jud kaayo nya karon murag inanay na siya ni hinay-hinay. Pero ang baha, makabaha jud kay labi na ari sa daplin sa kanang sa karsada. Kusog ang baha niya. Kani o sila ka karsada magkuan niya at mo adto sa sangi niya. Adto din na sa sapa kay ubak kusog na. Kami sa una intan mangumpra mga basa-basa pa kay wa man service niya motor kana pud ang motor niya. Kamay na to katong niagi na mo kumpra ato niagi si mana. Puti na mong basa kay paggawas na pagsulod na mo sa kanang mall wa kay uwan nya kay pag may pa kay tempo pagbalik na to dito paggawas na nato awan na puti yung basa kay inday man ang uwan unya pag abot unahan ni kusog nya na naunsa naman na nya kay malingaw man ko aning mga kuan ay mo ana go to the flow gyud. Nausa man na, Lab! Lab! Nausa na, oy! Kasamat ka? Ha? Kasamat? Pagtarong diha, oy! Una guys. Nituang maging uwan. Mag-awas na po, nituang uwan. Hi, Dayan. Hi. Tuang na gid kayo guys. Nya ang usa sige lang gyapog panglimpyo. Kapagid mahuman. Muna iyahang buhat rain or shine basta di tapulon. La. Oh, imo na na. Oh, imo na na. Agay. Ang bukog-bukog diri pagsaw na ako sa 5. Wa man masaw. Turo. Kasakit basta kung bukog-bukog ani sa liog. Wa man nimo gipalubo. Action, kuan daw iitsa daw balik niya ipalubo. Sige. Imong gisaw. Ha? Wow, gisalo nimo akong gugma. Salamat ha. Ha? Kuano na lang na, naman to'y sako nga to, kanang puniton. Abutan dito daplin saging. Ito daplin saging eh. Di man na makuan, kaya malata ra man na. Kwa, nang rasa. Nagligid-ligid, gahugaw ninyo. Ay, upo. Hala, uy, mura naman taon mong namilapil.
Paduol mo kuno dire be. Ayaw ana day kay masudla ng ilong dungay. Wala nasudla na. Pero landunggan. bag-uhay ra bay anang naayo. Dunggan ni Maika. Isultan.